Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Ah, Tara, kita ka ini. Maora ni akong sinsiyo. Wa na ko laing sinsiyo diri kay pulos tibuok ang akong kwarta. Bidar sa ni mo ha. Alkansiyo naman ko ini. Wa pa lagi ang buliti lagi. Humana lagi. Hey, Ay kung imo ang baka ko na. Never in my entire existence nga namakak ko. And to think, kabarato na ng plitihan? Unya, mamakak pagid ko? Kasi pagtuon mo na ako, wa ko'y kwarta? Pobre na pagid ko sa imong tanaw? Ano man, oy? Wala ka magtimaan sa imong napaninglan na dong hatag unta ka detsog tiket. Ayaw alang unya-unyaon mo. Awa, nagka-provision na hinoon ka. Kanabay, dili mo plating bataan nga estudyante. Good na. Kwartahan pag barok. Ya, gwapa. Exactly. ay wa man good. Wa man gyud ko minumdum ini ako ni pliti ni ako god. So you mean to say nga namakak lagi ko? Ingon pa mga di ka nga, kuwangan pa kag piso, kawa kay sinsiyo? Panilgo na hinon ako ng piso ron, imbis okay ron tako. Ay, Tigit ako, be. Mubalik na sa dunya ka paningil na ako. okay. Sige lang ay. Ay, pag ingon, sige na lang, uy. Mura man kag napugos. Lain sa kag modoble ko plate, no? Mas alkansi ko. Estudyante ba ako? Yan. Ilang tiket mo? Kana pa. Pwede ay, hatag naman di ay ka. Minumdum ba? Oh. Oh. My God. My God, wala na buwag ang ako kasing-kasing sa kundukan sa kakulpa. Pero bahala na. Barong ka na lagid na ako. Kung unsapay ako gipakaka. Nagka-save na kumpliti karong untaka. May magkamit pa unya ko unya. Hay, salamat! Kaya nakasayusan ka ron. Nakapasarox na ka sa atong English. Aha? Wa. Pasad gani ko. Namday kinahanglan pang pasirox, no? Apili na lang ko, Daibi. Upat rabi to ka page, di ba? Bayra lang unya, teka. Muna ko sa room kay lain mo ko kay akong lawas. Good, wa pa ko itog. Gabi ha, good. Naguntagay kag tuon. O, laki. O sige, apilan lang ta ka. Pero pakupyaha ko ha. Opa. Sige. Apilan ta ka ron. Unya na lang bayad. Okay. O, laki. Sige na, lakaw na. Bayad lagi ko niya. Masa? O, lagi. My God, malimot lang siya. Kaya kung ibayad ko pa din niya ang akong kwarta, dili na ni paigo aron iplitin ako para pauli. Kinahanglan pa ko mupliti pa ingon sa ospital. Kalayo pa kinigikan na din sa eskwelahan. Ay, kapait sa mong kahintang. Kumusta namang bata? Okay na siya, tiyo. Makagawas na ko ng miugma. Ang problema lang kung asa ko ibayad din sa ospital. Public man na yung ospital. May mga laboratory man nga gikuhang bata, tiyo. Mohang ta. Kutob sa atong kangiwan atong hangyoon. May charity man na yung maong ospital. Mamasinta, Dave. O, tiyo. Musuhay ko sa paghangyo. Oh my God, nalimot. Dukos ako mga gipantunan ay. Naka-answer ka sa nanday? Oo. Pero dili ko sigurado kung na perfect pag ito na ako akong score, ha?
Hala no, wala kay kamtugan sa mga answer lagi. Lagyo man ang atong gilingkuran. Di pa lagyo man ta ni sir. Ay, salamat taon. Kay last na to nga subject. Makapauli ni kita. Dungan ta. Ay, hala. Di sa ka ha. Shucks. Pagitaon pa man din ako si Miss Gamboa. May isabit pa din ko niya nga project. Una lang ko mo pauli ha. Ha? Ang imong... Bye! Kita na lang ulit sa sunod nga Sem. Enjoy your vacation. Ha? Kusugang midagan. Kita na ko namin sa sunod nga Seb. Nalimot si simbayran na nako da. Hay! Upay, unto pa rin kwarta kong da. Paet! Pero sige na lang, uy. Igo pa man sa tiyan ni para ipliti. Laib sa kay gukurong pa to na akong bikaratil og dagan. Kaya magita pa ko ni Miss Gamboa. Una lang kong uli, uy. Pero adto ko sluyo, kay mas luag man sa kinan dito. Kaysa adto sa tubangan nga daghan na kay sakay. Anhil ako sa linga nga bahin mo agi. Mutuyok na lang ko. Kay wa may mo agi din yung napita nga sakinan paingon dito sa ospital. Ay, kung magkinaon sa ni, baklayo na lang yun din ako paingon sa ospital. Pero, gigutom na kayo ko. Kaganina pa kong tarong kaon. Kiwa sa ko'y dangsudan. Nagkilaw ra ko pulos kanon. Ato ko dito. Mutuyok na ko paingon balik sa tubangan sa eskwelahan. Siya rin pa makasakay si Stella ng orasa. Amy! Si Stella! Bahala na, dili lang yung kumulingi. Pagpa-as if ko nga, huwag ko makadungong sa iyang pagtawag na ko. Bahala na. Di ko mulingi. Dili lang yung kumulingi. Sorry, Stella. Oh, gabi na. Wa pa man lagi si Amy mo anhe din he. May nalangayan lang tingali tiyo. Magpalit ko magkaon sa gawas. Saman, may ganahan kang kanon? Bisan onsa lang tiyo. Pusog pa masag ko. Oy, wa kay tarong kaon. Niya busog ka. Magpalit ko barbecue. May barbecuehan man sa gawas ni ning ospital. Salamat tiyo. Sige. May nalang kay walaing nakita nga sakit ang mga doktor ni Daylin. Di na lang kuno sa panahon. One init. O gisipon ang bata. Viral infection kuno matud pa nga. Mo'y nakaingon sa hilanat. Oh. Dave! Amy. Oh. Kasingot ni mo. Naglakaw ra ko paingon din gikan sa eskwelahan. Ha? Di ba layo pa man to? Wa na ko'y kwartang ikapliti paingon din Ang kwarta nga akong gilain aron ta makaabot dayon ko din Biligid pa gyud ang 10 pesos paingon sa kanal. Nahugi ka sa akong bulsa sa akong pagdagan. Wa sa ko makabantay nga may buslot pa sa deskilid. Kinaginot na ko nga akong kwarta. Pero sa kanal sa gihapon paingon. Amy. Kapoy. Dali. Lingko diri. Kakuha na ako ang imong buko-buko. Singot ka kaayo, oh. Ay, hilom na. Ay, napaghilak. Makagawas na si Inday Ilin ugma. Di ka din Kapait kung may masakit sa itong pamilya. Bisan piso, watay makuot nga kwarta. Amy, Kapoy. paway lang sa diya. Wa ka makasabot. Usibot mo ipasabot. Dili ang akong pagbaktas ang nakapakapoy na ko, Dave. Kung dili kining atong kahimtang. Kikapoy na ko. Kipulan ako. Amy, Hangtod kinus nga mag-antos ta nga ingon ni ini kalisod. Hangtod kinus nga ingon lang ta ni ini Dave.
Dili ni mao ang akong gidam ko nga kinabuhi uban nimo. Gipulaan ako. Inayos na. Ang ibang tingog, magkamata ang bata. O gilingin na taso ba mga tao nga niya din sa ospital. Wa ko'y labot. Patanawa sila kung ganahan silang mutanaw. Padungga sila kung ganahan silang maminaw. Basta kay ako, gikapoy na ko. Gikapoy na ko. Amy! Nakabati mo! Gikapoy na ko ng among kahintang! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!